dayon sa pagbate. Hangtod kanus anitaman temporaryong kalipay. Sayo nga ikaw akong gipili, kay dili pwede kita magdayon. Kaya duna kay obligasyon ug tulubagon. Sa ubang tao ako gitamay, kay ikaw akong gipili. Maski na kay asawa. Dobi dobi do, oh, hirap pa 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 we. Dobi dobi do, oh, hirap pa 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 we. Ako gibale ang istorya sa akong mga higala, nga ikaw akong biyaan kay sayop kini nga pagbate.